Ang atong tubag sa Salmo naghatag og pamaagi unsaon nga ang atong kinabuhi maglabi gyud ang kalipay kaysa hilak. Matod pa niya, sila nga nagpugas nga naghilak mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. So kinahanglan gid ay nga kung gusto tang malipay, doon na gid tay ipugas. Ako nakaagi man ko ani kay mag-uuma man ko, lisod gyud kayo ang pagpreparar sa yuta. Wa ko kaagis humayan amo to mais man bukid, ang pagkaingin, ang pagbugwal, guad nya inig human tamnan dayon kapoy pero inig sugod nag-ani kana bitang nana manubo na ang mais, labi nagnindot og tubo, murag luag sa kay tagdughan nya maghuwat pa ta og mga 5 4 ka buwan una pa gyud makaon gyud nato ang atong gihaguan dugay pero malipayon nga mukaon. Karon giusab ni sa kalibutan, ang sa may gibuhat sa kalibutan karon ana ba dali ba dili kay magpugas kog ka muhuwat pa man ka muhuwat kag dugay-dugay mga 4 ngadto 7 ka buwan una pa ta makapahimo sa ato yung gihaguan. Pero karon gusto nag-instant ana yun dalion yun kay kapoy ug huwat. Di na kaayon ang mga tao gusto o kana bitang mag-antos. Muna nga diri sa atong ebanghelyo naa naman ning panghuna-hunaa sa tao ang inahan ni Santiago ug ni San Juan, mao man ginang mga inahan, mao man ginay maglantaw kung unsay kaugmaon sa ilang anak. Kusog man kay na anak ani sikreto og kuan hangyo ni Hesus insya kining akong duha ka anak tabangin ni hanga inig lingkod na nimo dito sa imong kingharian pana siya palingkura ang usa sa imong tuo ug sa iyang imong wala ana. Niya mao na nga kuan gi sultihan ni Hesus kung unsa gid ay angay buhaton siya. Gusto mo nga mulingkod sa kong tuo sa kong wa pagpugas usa mo niya unsa may ipugas siya imna ning kupa nga akong imnon pasabot pag-antos usa mo niya mao ni ang sikreto sa tinuod nga kalipay sa kinabuhi kanang kamaotang mo antos para sa uban. Munang giklaro ni Hesus dinhi ngayon siya sunda ko ninyo kay ako mianhi dili aron alagaran kay nindot magud kay nang mulingkod tag trono kanang atong gingharian kunuhay unya ang tao tanan mo alagad nato dili din na mo ay sekretos kalipay. Ang sekreto di ay kalipay mao di ay ang pag-antos. Kung kamaotang mo antos para sa uban sama nang magdamog bata dinhi niya magsaba-saba niya antoso ni mugda ngadtos gawas antos ba yana niya malipay ang nahibilin kay di man madisturbo, di ba? So ang tinuod nga sekretos kalipay mao ang pag-antos para sa uban. Muna si Bishop Chopilo Kamomot or Venerable Chopilo Kamomot, grabe ang iyang pag-antos para pag-alagad sa tanan, apil na sa mga kawatan, sa mga mangingilad o uban pang mga tao nga kanabang gitawag nato og sinalikway sa katilingban, mga standby ana iyang alagaran og mauna karon maglipay ta karong sayngan ani karong Miyerkules duha na lang ka adlaw matapos ning adlaw wa na Thanksgiving Mass na sa iyang pagka-venerable, ang pag-highlight na sa iyang mga virtues adto dito sa Valladolid, Karkar alas 3 sa hapon ang selebrasyon. Ganahan mo mutambong or
napabaka tay wristbands dire, napaba wa na di ay nahurot na sad. Hinoon makatambong man ta ani, makaapil man ta kon mopalit sa tag slots. Nya ang ato ra bang pagpalit og slot karon tungod kay krisis ang panahon, ang mahitabo muantos kita kana bang unsa na extra mile na ba, dili bitaw comfortably ang pag-donate karong panahon na, o gusto jud tang mo donate dili komportable, part na gid sa atong kinabuhi. Ug mauna ni ang tinuod na kalipay kana bitang muhatag ta dili nagikan sa atong komportable nga kinabuhi, kung dili gikan gyud sa kanang sakit-sakit na ba. Mao na ang gibuhat ni Venerable Chupilo Kamumot sad sa iyang panahon sa una. Isayonan ka nang nisangko siya sa pagtabang sa usa ka manananggot, gihubo niya iyang karsones niya iyang gihatag sa manananggot, kay nahurot na gid ang tanang kwarta ang iyang gidaang nga mga kolekta sa iyang pagmisa, panghatag niya sa mga kabos ngadto. Napamanggiusa nga nahibilin iyang nakit-an nga manananggot nga perti ang taong busluto nagpurol, di naman gin makaya, di iya nagyong gi hubo ang iyang karsones kay gihatag. Sobra na sanay orag ako di sa kung sugot ang anong hubo. Nagsutana man to siya, pero lain kita naon wa na kay karsones hatag. Pero gamay ra pud tong iyang gibuhat kung ikumparar nato sa nabuhat usab nila ni Santiago, nga naman nagpakamatay man gyud, giputlas liog si Santiago. 95% sa mga apostoles gipangputlas liog or gipanglansang sa cross. Mao sa toy ilang investment, mao sa toy ilang gipugas para sa Ginoo. Ay kamo unsa may inyong ipugas? Slat lang. Kana lang gud. Niya mo ta kong suggestion gahapon sa akong misa nga sugod karong adlaw o gusto gi mo makadonate, ayaw na mo kaon. Kung lisod yung kayong panahon ba, ayaw nagkaon karon ugma og sa Miyerkules inom lag tubig. Niya kanang imong budget karon sa kaon ihatag, ipalit og slot, kapalit yung kay ana no. Pero gahapon daghan biyang namalit gahapon na ang atong halin niabot na og 5,125 slots. Tulo na lang kaadlaw da karon, Lunes, Martes, Miyerkules. Napatay 1,875 na lang ka slots. Matod pa sa akong mama sa una kanang manindami, suki, tiwasa suki, gamay na lang gini na ibilin suki. Ana niya gitaguan ito ubang gitaguan din ubang kalbasa diri sa akong loyo niya, jutay ray ibutang dito na kung anong jutay na ibutang haron mura sa kunuhay na hurot na. Ako sa tig ali diri sa loyo. Yes, mama. Akong mama ba iya sa tong teknik para mahalin, pero kani dili ni teknik ha. Mo na lang gini nahibilin 1,875 ka slots. Gamay lang gani tulo ka adlaw tiwason ni nato. Pinalitay tanan karong adlaw ugma og sa Miyerkules siya rog di ni mahurot nga ato ning kwintadahon inig ka Biyernes. Ang final natong kwintada ani inig Biyernes kay napamantaan ni makolekta gamay, pero ipang-remit na ni nato sa Madre karon or ugmang adlaw nato i-remit na ni natong atong mga halin aron magamit na ni nila. So pasabot nako nga ni agyoy mga tao sad nga mo invest ba mo halad sa ilang kaugalingon. Mo na diri sa unang pagbasa si San Pablo mideklarar nga kami muramig mga lapok ba, kanang lapok mapurma man na bisag unsa depende sa pattern. Iya bang purmahon nga kulon, purmahon ba niya nga kaang, purmahon ba niya nga murag flower base. Ang lapok mononot ra na siya. Matod pang San Pablo ni aman may mga authority na naman may mga dungog, pero dili ni namo ang kunon nga amo tungod kay dili man may mo nagpurma ni ini aron dili may magpagarbo.
Kanindot ana nga panghuna-huna kamo na mo yung mga dungog diha, na nasa mo yung mga balay, na yung mga trabaho, na yung mga kwarta. Ako na pare, ana nasa na madre, sama na lang sister. Pero dili ni nato ang konon nga ato kay musugod na tagpangangkon ani mahimutang masulubon, di na ta malipayon. Nga naman, wala naman tay point to give thanks to God ba kanang di na ta kapasalamat sa Ginoo kung mangangko na ta nga kita mao'y naghimo ani hinimo ra ni tanan sa Ginoo. Mao nang matud pa ni Job, ang Ginoo mo'y naghatag, ang Ginoo sad mo'y nagkuha. Ug mao na ni atong mentality, magsige ra gitag pauban pauyon unsay isultis Ginoo. Karon daghan kay mga asawa nagmahay nganong mao'y ilang nabana karon ang ilang bana. Daghan kay na ambot wa baka na manimba dining uban kana bang nakamahay ka nganong kanimay akong nabana nganong napunta man ko ani. Pero di sad ta mabalaka anak kamong mga asawa kay daghan sa kay mga bana karon nga nagmahay sad nganong naahat siyag minyo aning iyang asawa karon. Naa say mga pari nga nagmahay nganong napari. Ana naa say mga madre nga nagmahay nga nganong namadre man ko. Ana nya di naman ko ani kaatras kay uwaw naman sad kayo. Pras nako. Wa ko nagmahay. Wa jud ko nagmahay no. Nga naman kay doon ako'y importante kay ang prinsipyo nga gitubag before ko nisod sa seminaryo ni adtong June 1995. Kay bawo mo unsay akong gihimo nga final question nga akong gitubag. Wa mo kay bawo no. Awa dyan mo kibaw, ako ramay gatubag-tubag ato. Ang akong question na katapusan akong gitubag, ingon ko, asa man ko gustong mag-antos. Naku, asa ko gusto. Hibaw naman ko, kay parte naman akong pag-antos. Ako may breadwinners pamilya. Grabe. Gaatiman og duha ka masakiton, paralyze. Kanya, di apay igsuon nga naminyo sa sinyalan kayo, upat kabuk anak, tabang sa kong atiman dito. So, hurot-hurot yun. Usahay, wala ko'y pamliti. Na, agian na ako, inko na agian, kugos og bata, sukahan og bata, tungod sa kong mga pag-umangkon, mutabang sa kong bantay, dili katog, kay perting sa baas bata, magsigig hilak, kay nitipon sa daog puyo ako maguwang kadiyot. Arag naatiman ginaan akong mga bata, pagpadako og bata, pagpamalit anang mga gatas, mga tambal, kay ari man hanok nako tanan ang problema. Ako may breadwinner. So nakaingon ko sa kinabuhi sa pamilya kay bawo na kog unsay mga problema kanang way bugas, way pamliti, wa nay palit para tambal, di apay daghang di apay masakiton, nagalisod pag ginhawa, galisod pag lihok. Lisod muna yun ako, ang kuwang na lang nako sa pamilya, ang paghimog bata. Wa ko kay bawa na sa paghimo. Inyo kong tudluan, pwede sad ko gyapon mo. Apprentice anak panagsa. Adi na lang ko anak. Mao na nga nangutan ako na may pag-antos ang kinabuhis minyo, kay bawa sa ko daghang pari nag-antos pod. Akong pangutana, asa ko gustong mag-antos. Mao na nipili ko sa pagkapari. Giganahan kong mag-antos din his pagkapari. Mo na karon daghan man sang pag-antos karon isip pare. Kanilang pagpamaligyag sila, pabagas naon, antos na ni. Pero malipayon ko, kaya nga naman, mauni akong gipili, anhi ko gusto mag-antos, libakon ko, daoton ko, mismo sa akong mga gipangtabangan, i-reject ko, ibaliwa, ang ako sang gipangtudluan, sanong-sanong lang, inigtanaw na ko, lahi o gibuhat, sakit sad kaayo. Nakumao na ni. Nakada na ko antos din. Moingon dahin ko, akin mao ni akong gidesisyonan, anhi ko gustong mag-antos. Testingin na ninyo, di ba, malipayon kay mong mag-antos. Adi mong to. Ang kalibutan karon kay ni promote man og comfort, pleasure, o kining gitawag og immediate automatic nga pagkasinati sa kalipay, naguba ang kalibutan. Mao na nang niingon ang atong mga experts, doon na nakunutay giantos karon nga global warming, climate change, nga di na ni matabang nga
Wa nay technology nga makasumpo niini. Kana lang rong mga wildfires nga naas tibuok ron nga kalibutan, labi na sa mga dagkong nasod, Amerika, Europe, perti ron wildfire. Nganong nangasunog man na tungod sa kainit gyud kaayo. Ya matud pas uban akong mga kaila, siya grabe pa dir, ang kainit diri di na gyud pras una. 30 naman ko katuig diri. Ang lahi na gyud ang kainit karon, super gyud inig summer nya inig winter sa kunob, ang snow murag di na sad normal. Pero gud nato dinhi ang atong uwan karon, mubanlas na mga barangay, lunupan namang tibok barangay wa manas una. So nga naman tungod kuno ni sa climate change o global warming, patay ta ani tungod na sa atong pag-comfort. Nga naman comfort, mass production, himog dagko kay mga factories. Ang asudi ay sa mga factories nga atong gihimo o ang mga himog daghang sakyanan aron di na kita maglakaw. Ang mga asudi ay niidi kani mga air conditions moabot na ngadto sa atong ozone layer, nga nabuslot ang ozone layer tungod aning mga aso. Ana mauna karon niabot na sa point nga nalata ng atong ozone layer, wa nay mo filter sa radiation sa init sa adlaw, o ang resulta wa nay klaro ang atong temperature, ang climate ni react sad muna mga linog, dagko ang linog, punan pa ning mga batasan sa tao karon na pikon kayo, gubat dayon, patay dayon, inawayay dayon diha sa social media, nagdepresyon na sad ang mga tao, punan pa na itong pangwarta nga ang mga hugaw sa itong pangwarta gipanglabay nga tos mga sapa, nangadaot na sang atong mga sapa, hugaw na kaistanan, nanod na nga tos atong water table sa ilawom, contaminated na sa atong mga water tables, mostly sa tibuok na to dinhing mga sentro-sentro sa urban areas. Di na mainom ang water table, ang mga tubig gikan sa underground kanang atong i-deep well, nga naman naguba na sa kisay nakaguba na kita tungod kay di na ta gustong mo antos, di na ta gustong musunod sa Ginoo. Mo nang gipahinomduman ta karon ni Kristo, sunda ko ninyo, nagantos ko para sa tanan, alang sa kaluwasan sa tanan. Nay nangutanan ako, Pader, maluwas ba kataanin ako? Luwas oy. Siya, di kata mga matay nako, patay. Pero og mamatay, luwas man sad. Gani St. James gani. Edad aning St. James mga 42 pa lang kay ibutang natog na taon ni sa dungan-dungan ni Kristo. Di 42 pala iyang edad, patay na nya og manghod ni siya jutay Kristo, kay gasunod man Kristo dito pa basig maguwang jutay si Kristo, 40 pala edad, giputla na sliog nya nawili dai siya. Waoy na ay kalipay sunod nakamo pamalit mog slat, antusa ninyo palit og slat, di ba na ay kalipay nga inyong bation nga dili ninyo ma-explain lagi. Pero sige lagi ingon, wa ko'y kwarta oy, wa ko'y kwarta, ana sas permi lagi nang mang imong naong ang imong agtang mag-abot lagi nang imong kunot sa imong agtang musika gana kapoy kinabuhi, kapoy ko'y kwarta permi lang juga way kwarta, pero panghatag ragod. Ako sa una permi man kung way kwarta, pero siging hatag zero gyud. Karon hangtod karon naag yun, wa gyud mohubas ang tuburan, daghan mangani ni kaos. Nakakaos na sad karon si mga madre sa DST. Nakakaos pero sa una siging hatag, maglakaw anay pamliti, sigig yung hatag nga naman naaman ko'y gihandulan nga mga organizations. Ako'y presidente sa Legion of Mary Curias Guadalupe, ako mao'y presidente sa among choir, ako'y choir coordinator sa tibuok choir sa Parokyas Guadalupe, apil pa ko sa kaning sisimpel, kaning basic Bible seminar, usa ko sa mga speakers o organizers. Perting aktibuha de sige yung gasto, siging hatag. Yan sa resulta. Buhi pa, sige lang yapog pakauwaw baligyag slat. Apil mo ani di ba? Lipay kay mustanan, di gyud mo mahubsan, ang tuburan. Ngano man
kay si Kristo na may magpuyo nato, matud pang San Pablo, the fountain of living water. Di yun mahubsan si Kristo. Nindog na ta. Mga igsuon, aging pagtimaan sa atong pagsaulog sa kapistahan ni Santiago Apostol, magpaubsanon kitang mudangop sa Ginoo sa atong paginahanglan ug moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang Kristohanong katilingban sa tibuok kalibutan, nga nagmatinud-anon sila sa kabilin sa ilang nadawat gikan sa mga apostoles, ug nga magpabilin silang magmakanunayon sa pagsimba sa Dios ug sa pag-alagad sa tanang katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga pangulo sa tanang kanasuran, nga magmalaumon silang maghukom ug malimahong magdumala sa tanang katawhan, ilabi na sa mga kabus, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang kanila nga nag-amuma sa mga masakiton ug mga hinikawan, magmangi hatagon sila mopaambit sa gugma ni Kristo ngadto sa ilang giamumahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga Kristiyanos nga nagamit sa mga kahimanan sa komunikasyon, nga ilang mapalanog ang mga pagtulunan ni Kristo ug ilang mapadayag ang mga hulagway nga nagbutiyag sa mga mithi nga naglangkob diha sa ebanghelyo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Teofilo Camumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmapuslanon ug mahuman unta ang sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang kanila nga namatay diha sa pagtuo, nga uban sa mga apostoles, magdayeg sila sa Dios didto sa gingharian sa langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Ginoong among Dios, itugot ang among mga gipangayo nganha kanimo diha sa pangama ni Santiago imong apostol. Amo kining gituboy diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.